Maayong adlaw kanyo tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Aldwin. 24 anyos. Minyo og may usa ka anak. From Ronda, Cebu. Apan kasamtangan nga niya magpuyo sa Mandawi City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanarbaho sa usa ka courier company sa Paknaan, Mandawi City. Nagtrabaho ko, isip courier gikan niadtong 2018 hangtod sa Enero 2020. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ka. Ganito kung nagpaabot mo sa panihapon. Nanihapon na nung takaguna? Kung nasagutan ko mo nagkaon ni mo eh. Ginaanan ba ko magdungan tagkaon? Na, duha na tampas mo ini. Tuwa na sad. Ligid na sad ka. Nya, dali na ba kayo ka magkatug? Kaon sa ba? Kaya matug na sa dunya ka. Kapoy trabaho eh. Ha? Ikaw po itong tinarbaho lang alam na mo sa mga anak? Dili, uy. Kapoy trabaho ba, nga sigit ang lapas og oras pagtrabaho, unya, wa pagi overtime. Unsa? Sige gini kumpanya pahimo sa mong kahago da. Aldwin. Mano rin akong sweldo? Paita. Ay! Sweldo mo ron. Saman, tagay taron? Ha? Tagay tagamay? Sao pa may tagay nining akong sweldo eh. Ha? Gamay naman kay sobra ini. Yan, apay bata na ako nga gigatas. O, unsa? May sobra pa rin kasi mong sweldo. Ay, di gamay. Oh, mau ganing. Tagay tagamay. Na, apay gamay. Hmm? Tagay pa ginato. Ato na niyuli sa itong asawa ba yun eh? Ay, Malipay pang asawa na to yun eh. ay sus bay, mutagay ko og dili. Yaw-yawan gihapon ko sa akong asawa bay. May pagmutagay na lang, lingaw pagamay. Yaw-yawan kasi mga asawa? Kaya nga nung kunong gamay na lang kunong akong sobra. Gamay na sweldo na ko. Ano kunong daghan ta og deduction? Aw, ang akong asawa hinoon ba eh? Dili ba ko yaw-yawan? Am-aman pa ko. Kay mas ako pa yaw-yawan kung nganong daghang tag-deduction matag sweldo. Oh, saan taman? O, matay-mahay mo ng deduction ba eh? Kay, ang taga-opisina na may mo deduct na to, anak. Matay, kasabot ba ko na atong deduction? Hmm? Upay gamay lang tag sweldo? Daghang pa kay deduction. Suma, natay deduction nga tag 250 matag sweldo, di 500 ng matag buwan. Oh, para kasban man kuno na ba eh? Naptay karon pagi ko kasoy kumpanya nga ang empleyado magkasban. Unya napay para insurance. Ay, makaayo man kuno na nato ba eh? Makaayo na to, makaayo nila. Bay, Klaro din na ilang insurance o kanang kasban. Nang deduct sila nato nga wa gani tay gipirmahang papel. unsa? Ingano? Nahinomdom day ka nga natay gipirmahang papel bahin ana. Nya unsa man kuno ingan sa atong insurance be? Oh, tuod no? Giingnan lang ta nga may insurance o kasban tang bayranan. Pero wa ta mahibaw kung sana, wa ta mahibaw ana. Wa sila makiksabot nato ana. Siya Rosa. Grabe sa nimo gud, wag ko kakabantay ana bay. Ha? Wa ka magkuti-kuti para ana. Ay, ang ako god nga basta kay may trabaho ko ug may magkubra ko, mao na bay. Dilingon na bay. Hinaguan ba na nato? Kinala mahibaw ta ug asa pa do nga atong gihaguan. Bay Aldwin. Murisahin ko. Unsa? Mangita kog laing trabaho. Oh, bay Aldwin.
Way pasabot ang among kumpanya bahin sa among mga deductions nga kasband o para insurance ko no. Patrabahoon pa mi sa sobra sa oras nga way overtime pay. Mao nga napuno nako. Nang-apply kog laing trabaho o nagplano nga mo resign sa akong trabaho. Ug unya, Cris, nadawat ako sa bago na kong i-apply nga trabaho. Mao ba? Unya, naka-resign ka sa unan mong trabaho. Wa pa lagi. Pero karon nakasiguro nako nga may kasudlan nako nga mas maayong kumpanya ikumpara sa akong gitrabahoan karon, mo resign ako. Wa pa dito mo resign sa Korea? Ay, naniguro ako pang-apply laing trabaho eh. Aron kung mopahawa nako sa courier, may klaro lagi kong laing trabaho. Unya? Ato ko rin sa courier. Mapas kong resignation. Usa, mo resign ka, Aldwin. O sir, Ano man, sumahinom na. basta lang sir. Mo resign lang ko. O karon ka mo pa sa imong resignation. O sir. O sugod og ma, di na ako mo-duty. Uy, di ba na yun anak kadali, Aldwin? Kung mo pass ka resignation, ukta 1 week before sa kampawa. Unsa sir? Mga next week ka na maundang sa trabaho. Kaya mangita pa may og ikapuli ni mo. Imo ming ipakalitan, oy. Sir. Unya, masama na nimo. Ha, bahala sila eh. Di na ako mo-duty ugma. Pero mangita pa kasi lagi puli nimo. Di na ako makapaabot og sunod simana eh. Kay og na ba ko magsugod og trabaho sa bago na akong trabaho? Unya, may kubrahon ng pagkasulda sa kuryerno. Oo. May wow pa ko kaadlaw dito nga kubrahonon. At doon ko rato eh, kung tingsweldo na. Unya, kuhaon ako tong akong kasband. Kay makuha makunto na mo kung mapahawa na mis kumpanya. Bay, musta na? Niam lagi ka? Aw, sweldo man ron. Oh, doon na pa day kay kubrahonon? Napo eh. May wow pa ko kaadlaw nga kubrahonon ba eh. Nga ako nadyutihan. Hmm? O magkuha ko sa kong kasband. Unya, asa man na nimo kwaon? Gingnan man ko nga paatuon ko sa HR. Nipahawa dahil ka sa imong trabaho, effective sa pag-submit nimo sa imong resignation? O ma'am, Awol man tong imong gibuhat. unsa ma'am? Wa man dahil kuno katuguti sa manager ni Ana. Kaya ang protocol nato, nga 1 week pa, human ka mo pa sa imong resignation, una pa ka pwede mo pahawa, aron paghatag sa kompanya, pagpangita og ikapuli nimo. Mao nga i-hold una namo ang imong sweldo. Unya ang akong kasband ma'am. 3 months pa na nimo makuha ang imong cash band. Unsa? 3 months pa? January 2020 pa ko nga mi-resign. Apan hangtod karon, wa pa gid nila gihatag nako ang akong wow kaadlaw nga sweldo ug ang akong kasband sa kumpanya. Ila ko nun nining gihold. Sige ko follow up sa HR. Apan dili ko na tubagon. Gisayangan ko sa akong last pay nga 8 kaadlaw kay hinaguan ko ra ba to. Apil na ang akong kasband kay dako-dako baya sad to. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. May deduction mi sa una na akong gitrabahoan nga para insurance ko no o para kasband. Wa pa ni sagol binuang nga wa man mi gipirmahan nga papel bahin ini. Gidiretso ra man mig deduct. Ikaduhang pangutana.
Pagpas na ko sa akong resignation, diretso ko nga miundang sa akong trabaho. Kay may lain mang trabaho nga nagpaabot nako. Matawag ba di ay ko nga miaol nga mi-resign man ko? Ikatulong pangutana. May wow pa ko kaadlaw nga kubrahonon sa una nakong gitrabahoan. Apan ila kining gihold. Wa gid nila ihatag nako tuig na. Unsa may akong buhaton aron makuha ko ang katapusan akong sweldo? Kinahanglan pa ba nga moduol ko sa duli ini? Asa man dapit ang ilang address? Ikaupat og katapusan. Ingon ang taga-opisina nga makuha ko kuno ang akong kasband 3 months human ko mi-resign. Apan tuig naman kapin. Wa man nila ihatag nako. Kung motawag ko, di man ko nila tubagon. Unsa may akong buhaton ini? Asa man ko mudangop? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Aldwin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban nga ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, problema ninyo nga inyong giagian sa inyong kaugalingon, ug kung ugaling ka mo manggani depressed, feeling ninyo wa nay pag-asa, mao na gyud ni ang unsa na end of the world na naunsa ka wa pa oy dili pa ni ang ending in town ha mga sukintig paminaw muna ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na tatagod karong adlaw is from Ronda, Cebu. Tagoon na to sa pangalan nga si Aldwin. Si Aldwin, ni suwat ni nato, asam ni gipada ni Aldwin niyang suwat. Gipada niya sa, of course, kini ang Akong Suliran official writers page. Greetings and thank you to all our likers and followers sa ato ang kini ang Akong Suliran official writers page. Nagtrabaho isip usa ka courier si Aldwin sa usa ka kumpanya apan ni resign siya kay wa siya kasabot sa pamalakad. Daghan ang deductions nga wa siya kasiguro kung asa kuno padulong, wa gyud ni klaro. Usa na niini ang 250 pesos nga kaltas niya matag sweldo kay para cash bond kuno, para insurance kuno apan walay gipirmahang papel bahin sa insurance. Pag-resign niya, giingnan siya nga padyutihon pa siya ug usa ka semana kay mangita pa sila og puli. Apan wa na siya mo duty kay gidawat na sab siya sa bag-o niyang gi-applyan. Pag sweldo, iya untang kuahaon ang katapusan niyang sweldo apan wala kini gi-release o gusto sab unta niyang kuhaon ang iyahang cash bond apan tuig na lang kapin wa pagyud gi-release sa iyahang kumpanya ang sa nga iyahang gitrabahoan katuyang previous employer no. Unang pangutana, may deduction mi sa una na kong gitrabahoan nga para insurance kuno o para cash bond. Wala ba ni sagol binuang nga wa man may gipirmahan papel bahin ini. Diretso raman og deduct. Okay. Now, ang kanimanggong sweldo, that is really based on unsay ato ang gitrabahuan, no? Og and the amount. And naaman sa nay mando og control under the labor code. Ang kanang ato ang sweldo. Unya, ingon po ang ato ang labor code nga ang kanang mga deductions, di kita pwede makahimo og anything or any deductions kung walay pagtugot, way pagkonsente, o kung wa nakabaw, o wa nakasabot pod ang empleyado. Wa ko nag-ingon nga bawal na siya. Ang akong pasabot ana is, naay sakto nga process kung unsaon pag naay sakto nga proseso nga dapat nato sundon para ma-follow nato ang procedure sa pag-deduction. Dili na ingon bawal. Ang kanang cash bond, insurance, naagyod na normal na siya that is allowed under the law but regulated no under the labor code. Regulated in a sense nga
pasabton dapat kabalo ang empleyado, dili para sa inyong sitwasyon. Wa ko nag-ingon bawal, medyo nagkuwang lang ang kumpanya sa sakto nga proseso sa pag-impose anang deduction. Kay kana mong mga cash ban usahay, kana ganing labaw naghandle baron tag kwarta, nya simbako, mo na ilahang gamiton in the event kay mo ana mo ang kumpanya nga magkuwang gani ni ikay mo tapal. Unya wa man tay ikatapal mo nang maniguro na nadaan usahay ang kumpanya og cash ban. Pero at the end of your employment ug wa to nagamit, naapod na sa balaod nga dapat iuli pod na sa imuha ang kanang maong cash ban. Okay? Ikaduhang pangutana, pagpas nako sa akong resignation, diretso ko nga niundang sa akong trabaho kay may lain naman sang trabaho nga nagpaabot nako. Matawag ba di ko aning awol nga ni-resign man ko? Okay, pasabton ta mo. Ang kanang pag-resign manggod, katungod pod na sa usa ka empleyado. Pero wa pod na nag-ingon nga ang usa ka kumpanya wa na lang sad sila'y katungod. Ang resignation manggod sa under the law nag-ingon nga although pwede mo resign ang usa ka empleyado na nas labor code, pero kinahanglan naapod untay 30 days nga notice. Kay dili man pud pwede nga kanang kamulang puibutan ang kana bitong termination, kinahanglan man mo pahibaw-an kay para makapangita pa mo laing trabaho. Unya ngano di man pud nato tagaan og sakto pud nga katungod pud ang kumpanya nga di man pud na inana kasayon-sayon pud sa ilahang makapangita pud og trabahante nga puli ninyo. Muna nga naapod to sila'y punto nga giingnan ka nga at least man lang 1 week para naapay puli nimo. Okay? Matawag jud kang awol kay giingnan man ka nga kanang trabaho sa or duty sa wala pa man gidawat ang imong resignation. Di man na pwedeng effective immediately. Kay like I said, under the law, 30 days sad yun na siya ha. Now, may 8 pa ko kaadlaw nga kubrahonon sa una na akong gitrabahuan. Apil ila kining gihold. Wa gyud nila gihatag nako tuig na. Unsa may akong buhaton aron makuha ko nako ang katapusan kong sweldo nila. Kinahanglan pa bang muduol ko sa dole? Asa dapit ang ilahang address? Okay. Taga-asa gani ni ato ang letter sender. Okay. Ato ang letter Ronda Cebu. Okay. So, pwede gyud ka, kung dili gyud nimo madala no nga kanang hangyo didto nga i-release ang imuhang final nga sweldo, kana allowed gyud na even if ning awol ka kung natrabahoan na nimo, di sad gyud na pwede i-withhold sa kumpanya kay imo naman na. Okay? So dapat i-release pud gyud na nila nimo ang imuhang sweldo. Now, kung muduol ka sa Department of Labor and Employment, naa ang ilahang opisina dinha sa kung ganahan gid ka mo file, ganahan ka magpa-mediate lang no, anha din ha sa Regional Arbitration Board na pamantay single entry approach kanang gitawag natog SENA. So ayan pa man mo og husay ana gani dili ka kinahanglan mukuha og serbisyo sa usa ka abogado, ayaw mo padala usahay baya na mga tang ninyo dinha, mga fixer ayaw mo padaan na nila SENA pamana, di pa mo kinahanglan og abogado dihang dapita. Pwede ra gyud mo maghusay, ipatawag rato ang tag-iya sa kumpanya or ang head sa kumpanya para magsuryaanay mo ug maghusay mo. Igo raman na pag ang issue nimo, total ang issue nimo ang release raman sa imuhang sweldo. Naa din ha sa Osmeña Boulevard at bang anang dapit sa may Anitas kanang padung sa may Sibodok. Kalimot man ko sa ngalan nga building. Oy, basta pangutan alang asang dole. Naa din na sa taas sa Cebu Medical Supply, panampadong sa side sa Capitol. Ikaupat o katapusang pangutana, taga-opisina nga mao ko nga, sani? Ang taga-opisina, no, ang nag-ingon ko no, nga ang iyahang cash ban, mga 3 months human ko mo resign, i-release na ko no to, no? Apan tuig naman kapin, wa man nila gihatag nako. Kung mutawag ko, di ko nila tubagon, unsay angay na kong buhaton. Asa ka mo dangop. Okay. Wa nagilain, kinahanglan nagid ka mo adto sa Department of Labor and Employment. Unya, mag-single entry approach ka. Kanang gintatawag natong paghusay lang sa mediation rana siya. Again, dili pa ka kinahanglan og serbisyo sa abogado. Tingig masayang lang ng imuhang
kwarta din ang imong kubrat na mapunta na scoop bayad na hinuon sa abogado, dili pa gyud ha. So single entry approach, ipatawag na nila ang inyuhang kumpanya ug magstorya mo, husayon mo, and I am very sure nga ma-release ra gyud na ang imuhang sweldo ug ang imuhang cash bond. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Cris. 16 anyos. Kining akong kaagi sugdon ko sa elementary pa lang ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kabilang buhay. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Sambuanguita Negros Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Mary Cris. Madel, hugasira ning mga plato din nibe. Day, Marie Cris, ikaw say hugas ka. Ikaw da iti, ikaw may kisuko ni mama ko. Sige na, Day. Ikaw lang say hugas ron. Ako rin mo hugas unyang gabi. Asa man da ikati, kailis lagi ko. Na ako'y lakaw, Day. Sige na, Day, please. Ikaw lang sa ron, ha. Ako rin ini kagabi, ha. Sige na lang kot, pantay oh. Madel, ikaw ba? Gasige ka na maglaag? Galibayag nag-uyab-uyab ka na, ha? Wa pa, uy. Angay lang. Dili pa pwede ha, Madel. Gisabot ka na baya namos imong papaana. Wa mo ko ko'y uyab, ma? Pa? Bantay bitaw. Ikaw po, Mary Cris, ha? Bata ba kay ka? Ayaw sa bayag yun o sod anang butanga, ha? Dili pa oy. Unsa? Magminyo na ka? Ma, pa. Sugdi na lang kukunin yung magminyo. Dugay naman kung misa kong uyab. Kaming Ariel ba? Si Ate Matel, magminyo na. Ano lang ko din ni Maminos na istorya. Ay, taon ginoo ko ni mo, Madel. Mauding tagdugay ka ng muuli din. Kay doon na ka na di ay uyab. Masinupakon ka gyuda. Gahi ka gyudugo. Ay, kung mauna nga, tikdugay ka ng mauli unya, gauyab-uyab ka na pagyod. Siguradong, doon na nagyoy nahitabo ninyo. Kawa lang yun ay kalibutan na mong mama ni mo. Pa. Unya dong, unsa may desisyon ni mo? Dahala, paminyuan na siya. Dako naman sa na siya ba? Basta kiniragay ikasulti na ko ni mo, ha? Uslan man nga, nisod na ka ng butanga. Bisag giunsa ka na mong pahimangno ni mama ni mo. Hala, barugi ba yan yun? Basin ka to umog lalim ang kinabuhis minyo. May lang na, so na. Pero kadugayan kung
komportable na kay usag-usa. Anha na manggawas ang tinuod nga batasan. Pa, Ugma pohon. Paariya dayon ang imong pamanhunon, ha? oo pa. Laaya, uy. Ako naman ang didinis sa pay kayong saon. Minyo naman sila Ate Michelle o Ate Matel. Dali aras panahon, uy. Si Ate Matel, magdos na siyang ikaduhang anak. Ang cellphone ni Mama. Si Ate Michelle man nanawag. Ano man ka? Hello, te. Hello, day Mary Cris, ikaw ni? O, te. Nigawas pas, Mama. Nga naman, te, ay. Nabalaka ko sa kundanggo, uy. Sige man kong padanggo ni Madel. Nga na tayo sa Timatel, te. Ambot, uy. Lain man ang kundanggo niya. Nangayo si tapang na ako kay sige agas yan dugo. Pila na ni kagabi nga ingon ini akong danggo. Maupati, kuya, wagod. Asa di sa mama ni mo, day? Paistoryahan sa kubi. Sige, te, kadiyot lang, ha. Ako tawgon. Dili lang nato kumustahon si Ate Madelma. Ay, sus. Damgura to si imong Ate Michelle, oy. Dili to tinuod. Kuya, wa naman inuon ko sa damgong ti Michelle, ma. Ang imong angayng buhaton, Mary Cris. Mag-ampo ka. Pero may bitaw mo. Kawa, uy. Naami itong kaba-kaba nga nitugpa sa baso. Mary Cris! Nag-unsa man ka diha. Tabangi kog hay-hay aning mga linabhan, be. Oma, padong na. Oh, murag doon na yung motor nga nihunong sa tungod ng atong bahay. Ayaw! Ayaw! Akong gawasan pa. Mayong gabi, kuya. Ikaw matasilingan na lang timadal, no? Oo, uray. Asa yung mahal papaday? Padali rin. At tuwa na rin yung ate. Kay, doon rin tabo. Unsa to? Dunay nahitabo. Unsay dunay nahitabo? Ngano, naunsa, ha? Kuan, gitabang si Madel. Ma'am, sir. At tuwa na rin yung. Ma, dali tayon mo. Ato-atoan si Ate Matel sila. Ginoo ko! Pagkadagagdugo sa akong anak! Unsa nahitabo, ha? Ate Matel! Wala si Madel! Wala nga tong anak! Ingon man ang bata nga naa siyang sabakan! Madel!
nitabo. Kulatado si Madil siyang bana, ma'am, sir. Labi na kong mahupog. Nakita mo na mo kay silingar man kami. At gabi una, awahin namin nakabante ni Madil. Abtan lang na mo siya nga kadugo. Kadugo ng bayo niya. Murag nagbisod. Isikarang ko nung iyang tiyan ni Ariel nga iyang bana. Wa ko magdahom nga maubadi ay kaagi sa akong anak niya. Sakit kaayo na unaon. Magbayad siya sa inyong sa among anak. Ingon man sa among apo. Dili ka na ang mahinungdanon karon. Hitugyan na lang na natos balaod. Naay anak si Madel nga iyang nabihaan. Pa, ato lang tado ng anak ni Ate Madel sa ato. Kinahanglan yun. Batias akong graduation, oy. Wala si Ate Madel. Sakit kaayo na hunaon na pagkawa ni Matilday. Pero bisan pa man, naibaw kong nalipay to siya ron nga graduate ka na sa elementary. Ug, day, naibaw man kong naaparong sa tuman kag-uuli silang mama ug si papa. Ako lang unay kuyog ni mo ron, ha? Okay, Rati, uy. Nakasapot ko. Congratulations, day Merry Cris. Salamat, te. Unsa man to? Muna magtunay ni ikap sa kuwa nga kamot nga bugnaw kaayo. Parehas ang ni Timatel. Nga nakaputi og dress. Ni-smile siya. Day, mamauli na ta. Day, nakita ka. Tawa, lagi. Ha? Unsa man, day? Wa, Rati, uy. Basin parehas na gid og naong ni Ate Matil. Unsa? Manguyap ka na ko? Oo na, Merry Cris. Pero mga bata pa makaitakod. Grade 8 pagod to. Ang inspirasyon lang, good. Ang tinuod, Carlo. Doon naman sa gukoy gusto ni mo. Pero maulag eh. Dali pa mo sagot ako mamagpapa nga. Mag-uyap-uyap ko. Di lang tamo saba. Saad na ko, Merry Cris. Di ko may mong sagabal sa imong pagtuon. Carlo. Sige, Kod. Sugto na lang tika. Pero itako lang san inato, ha? Yes! Salamat kaya. I love you. I love you too, Carlo. Brikada naman ang tamo ni Carlo sa una. Pero karon, uyab na mi. Buotan siya. Lahi siya sa uban. Maayo tagdili siya mausab, no? Happy 4th Mansari, my queen. Happy 4th Mansari. My queen, kaya ni mo kung mawa ko? Unsa ko na pagutan na, ha? Ano mawa masad ka? Asa man daig ka? Wa, oy. Ikaw, gyud. Nangutanar gay ko. Dili na ko kaya, oy. Tungod kay love, kaayo tika. Basta mangita lagi kaglain, awa lang. Mangita ko taon. Di na mahitabo, oy. My queen. Tungod kay love kay tika.
Pila naman nun kaadlaw nga wala maskwela si Carlo. Valentine's Day pagkitron. Magsaman kinitabo niya. Mary Chris! Mary Chris! Oh, si Marco, best friend ni Carlo. Mary Chris! Oh, Doon na kaya nga mahibawan. Kakuan! Wala na si Carlo! unsa? Ayagot pag binuang Marco. Aron ka mo to, no? Kuyog ta sa ilan na. Siya to tikihaya. Dili. Carlo, anong imo man kong gibiyaan? Nga naman. Mary Chris, nagkita nga suwat ang maman Carlo nimo. Suwat ko nun ang Carlo, parang nimo. Marco! Wala si Carlo! Wala siya! Ni anak ko sa pay. Masahon ko rin suwat ni Carlo. Hi, my queen. Kumusta ka? Naibuong ka na ako, no? Naara ko sa palibot, my queen. Sorry, my queen, ha? Ngawa na ko nagpakita ni mo. Naamang ko ko'y sakit, my queen. Wala ko musulti ni mo kay di ko gusto nga mabalaga ka na ako. Huwag labang sa tanan, di ko gusto nga ma-stress ka. Sorry kung ako ni gitago. Pag binuotan ba ya, ha? Miss na kay ka. Love kay ka. Ay kabala ka, my queen. Naara ko pirmi magbantay ni mo. Kung naamang gani magbinuang ni mo, multuhon yun na ako ba? Hihi. Di ko gusto nga binuangan ka. I love you, my queen. I love you. I love you. Ganong imo man kong kipiyaan. Ganon man. Sakit kayo daw aton. Ngawa na akong uyab na sobra ka caring nako. Kanimo, Carlo. Bisag wa ka na dinis kalibutan. Gusto ko mahibaw ka, nga mahal ka ayoti ka, ug miss na kaayoti ka. You will always be my king. Salamat kayo sa tanan. Karon, hinay-hinay nga nadawat na nako ang tanan, ug naka-move on na sab ko. Walang sa ko mag-uyab-uyab tungod kay mahadlok pa ko. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Mary Cris nga taga Sambuanguita, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, kabilang buhay.